Wala. Ano na naman? Masalod man akaw. Dahil pa nga napapanood na, hiling mo na napanood na. Mapano umuan? Naluho. Sorry. Mas taon mo an. Boss, paano na baga tabi? Dahil mo yan naubot lang. Dahil pa man ang panaw. Maharok na ako. At dahil pa may papigdadaso ko inay. Tubig man lasaw. Iluon mo. Haliyon mo na tamaharok ako. Bahala ka sa buhay mo. Basta inidadaso kung kining tubig na inay. Saan ka makabot laki ko niyan? Tubig na pigdadasok. Bahala ka dyan sa buhay mo. Mag-iram kung mag-iram. Dahil kung dahil. Bauli na ako. Halop-halopon sa tubig. Pade, maray ka pa. Maray ka pa pade, may motor. Oh, iyo pade. Inanuang ko ini kang pinagalpagalang ko. Ipinundar ko ini pade. Aram mo ni pade, mahalo ni na eh. Pira man pade? 200,000 ini pade. Neutral pa siya na ako. 1.5 lang rabas. Grabe man padan paros mo. 200,000 kaya palang digakot. Burbot lahi daw ano. Ano naman siya? 200,000. Digakot. Boy, makalina ako naman kay soft drinks. 1.5. Magdadali sana. Ano mo ko alalay? Say mo. Aray ko! Naaki ni para nagsusugo ako. Aray ko nabukulan sumalimta ko. Mama! Nonoy! Kumusta lamang ang pag-adal mo? Okay man pa? Roldo, ugong kapunite? Pero may ako gana? Daing daog? Naaki ni. Ayun ni suaki ni Pade. Noy, hain tabi si papa mo. O, ito nag-inom duman. Ay maurag ang buhay, painom-inom, may utangan sa kuya boy. Haluyo na. Ano kung labot? Akong may utang sa mo? O, ito naman singila ito. Noy! Natatanay ka nag-eskwila ngunyan. Pipag eskwila ta ka. Natatanay ka nag-eskwila. Nailing mo ng Domingo ngunyan? Mag-eskwila? Sorry tabi, Nonoy. Dahil ko manaraw.